Mas Cristil. Oh, no! No, ha? No! Taas mo kamay day. Kay Basinog. Kanta! Happy birthday! Happy birthday to you! Te, naapog ko palit eh. Ang saman. Surprise. Muna lang ako ang bag. Pagkaon, malamang. Hugutan ko day para ni mo day kay Louie pagkay ka. Happy birthday to Simbana? you! Wala. Happy birthday. Okay ra? Okay. Hello guys, good morning atong tanan guys. June 22 na dayron. Happy birthday sa mga nag-birthday David karon June 22. Maadong adlaw, maadong buntag. Kana sila sa June. Agi mohang browning open mo lagi na. So magkuan sila kanang simba. Nang dos ni Kolja. Kuan na nang gi-prepare gabi eh. Kuan na nang ang 25. Grabe. 25 naman ko yung edad guys. Nya, agka mo mag-birthday pod mo? Oh, mag-birthday man pod mo oy. Happy birthday mon min KitKat. Oh. Guma na magkaon oy. Ano man ang ay magpalambing. Magpalambing di ay, magpalambing. Magpalambing di ay. Human naman mo mag-milk, human naman magtubig na lang mo kay kaon naman mo kalabasa. Ano naman ka KitKat nga sige magkagpanawag. Ano sige magkagpanawag. Ha? Bihib lang kay magawas taron og di tam luhay uwan ng gawas sa gawas kay maglimpyo si mama ha. Maglimpyo si mama kay magluto si mama sa inyong birthday. Birthday. Isa ba birthday ni Kirkul? June 23 ilang birthday kamong tulo. 8 man ilang birthday. Sabay na yung birthday ha. 8. Sabay na. Magkamrasa na sa si ate. Kaya sa kong delicious. Magsimba sa si ate ha. Magsimba. Delicious na po. Simba sila miming. Simon na didi. Simon KitKat. Lagi gawas na kay Bye-bye. Bye-bye. Si ate. Bye-bye. Bye guys. Bye, guys. wala ni guys, sugod ako luto guys kay gasimba sila. Salamat kay kadyo ni Ma'am B sa pag-share og blessing nga makaluto ni Ma'am Bitani diha sa Germany. Salamat sa inyong gi-share nga blessing nga maka-prepare ni og kaming salo-salo. So nag-celebrate ni og karon guys 22 man kay ugma 23 birthday ni Nicole. So amo na lang gi-advance. So ang technique dani kanang adobo man ni siya nga baboy ug manok ang gi sagol na. Ang manok guys ana po na siya gi marinate gi subukawan na po na siya na. Inja ato sa isang pahud-sunjed malami na sa taman baka lang luto na sila ba. Asa na to sa butangan og Sprite para humok atong adobo. So ingan ako mag-adobo guys. Manang lami jud ano siya. Lami jud ang lasa ba kay mo sup-sup jud sa unod. So wala gid guys kanang luto tag pagsalo-saluhan lagi namo paniudto kay maamot lagi si Jun ron. Jun yang ginasigian unta na sigian lagi to ang syudad. So si Jun lang si Jin. Yung mga igagaw ni Juan Papaidi. Ay, igagaw ka ng pagkumangkin. Itong pork, chicken, adobo. Kamay na lang humok na sila guys. Buta na nag-bill paper gaya pa. Kapagwapa po ba? Diba? Gwapa kayo. Lami pa dyan. Ayan guys, luto siya
Paborito ni Junjun. May juntag nasgiyan. Kusudat ko. Ice cream kuno yang kuha ni Nicole ya. Nangabot na din sila Jijin. Na, isod sa strip na ko, i-freezer na ko. Ya, busy pa mi og luto guys. Ikuan sa anak. Na kaluto na mi og cameraman pud guys ug mga kuan ni Papa Edi. Naroon nakakadog siyang balon. Asa ko siyang balon. So, diyan na guys, naluto na jud namo ang giluto guys, ang giluto na guys kay pansit ug adobo ug minudo. Si Nicole may nagluto sa iyahang macaroni. Salamat kadyo sa tanan daning nag-share og blessing. Salamat kadyo ang Ginoo na imo bawas ninyo, Ma'am B ug Ma'am Bitani diya sa Germany. Salamat kadyo. Bless us, O Lord, in this thy gift which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Happy birthday! Okay. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday Papa Edi og Papa Nicole. Happy birthday, Lai! Ay, Papa Edi og ni Nicole, 50 birthday. Salamat. Isa. Video na ko. Video lang. 1, 2, 3, go! Yay! Ako, Sora! Siro na! Pero na yung makatuwig. Salamat Lord sa mga blessing ug salamat sa katuigan nga ilahang gi-celebrate karon ug tagaan pa sila og taas nga kinabuhi. Og si Papa Edi nga happy birthday. Daghang salamat sa... Salamat aning tanan. Ala, dali. Dali day. Classmate nimo. Daghang salamat kayo sa salamat kadyo Ma'am B ug ni Ma'am Bitani. Salamat. Pagkanon mo, pagkanon dayo. Bumirin ka ang dayo. Amagin mo ang ate. Pagkanon mo. Oh, hey, kanon. Bumirin ka ang dayo. Sunog niya to ang banana meat. Pasagdan na. Maiko, mapunta muli ko sa likuran ng teo, ka matagtangit plastic. Hala, Sa na, hagdanan. nahulog na. Wala sa hagdanan, wala sa tangit plastic. Ano di madaan? Nag-video pa di ka. Pag ngari kay Mahiwaga na to. Salamat po kadyo kay sa imong brinawag sa kasigupin. Para Tawag ka ng... kuha sa kasilupin nga talong man na. Oh. Napay niluto, napay utan eh. Na guys. Ang mga piluto nga niluto, napakadiri utan. Napakadiri sa katab nga babuong alamang. Aranggian na. Salamat kadyo ti ha. Sige, salamat nga. Balik-balik mo. Balik na mo. Dugay na tayo. Diyos aga. Umato ka siya dadato ako. Kita dito, Col. Kita, Col. I-chat pa. Niyong ka mo ngari. Ay, Col, wala sa klase. Yan klase ko to para sa 2 out to. Uya. Kita. Yuyuk ti siya na. Kung makaulit ko mama. Uyok kuno po si Inday, oh. Gimingaw ko pamaidi. Palakaw naman to, kaya nanay lisensya mo to. Ang drive na dyan motor, may lisensya. Pwede na ba ito ta? Pwede. Pwede naman. May ganito. Wala, bisag. Sorry kung sunod ko yan. Ay, ate, kuyog. Pwede, pwede. Pwede. Tumulig ka. Tumito. Wait, di mo na kanina sabi ko yan igyan kay way bawal. Basta manangit lang. Lagi ma, ayaw. Pag amoy time ba rin? Ugma ka, sa klase. Sige yan. May klase ba? Ang malipit na sige yan. July 7. July 7 pa yung klase. July 8, pinuman. O, Domingo. Domingo, ay na. Kuha naman ang klase. Sige yan. Lintag. Quadra, Sabado niya dahil, Quadra. Kung saan ang klase, hindi ka. Punta ka. Domingo. Ito na. Hindi ko dito sa isang kanan niyan. Di naman. Dali na mo to doon kay kuha ninyo sa... Tigong ko na para sa timakang diyan. Tigom. Wala problema dito, kay namin katugan. Alam mo ba ang muli? Hindi na mo. Hindi Hindi na ka mag... Yan. Nagipangit hindi.
Arangit lang laguma. Di na, di kasabuan eh. Pwede, bakit mo kasi kinagat? Sabi si tita eh. Diro. Kit-kit niya. Dahil nigiyan nagipangit. Uy, day nga nung gipangit ni mo. Ang sarap-sarap daw. Bakit hindi, ginagat mo? Diyan, sarap-sarap kasi tita, ang sarap eh. Aram kong kahimus ganyan sa una. Laki, bijuki ko na sila. Ano pagamping mo? Nami guys. Nani? Salamat ko, Larissa Nicole. Happy birthday. Salamat. Ama si Eding. Bye-bye po. Salamat. Amping mo. Amping mo plo, hinahinay lang plo. Hinahinay naman yung mami mo sa upuan. Hindi mo hatid po ko sa babaw. Hindi ka po ira baka. Di na ko mo hatid dato sa babaw ha kay kadab man ko. Nakamurit siya, ngarang kagising. Kuha na nga cellphone o kay against the lights gawas. Bye-bye. Amping. Uy, hala. Imong pa balaban. Dara ka tayo nakahatid, pero makapahuway na kapoy na baka. Bye-bye Dante. Gamay ko na Larissa dati. Miday, Kon. Alas kuya. Taas gawas siguro. Salamat nga. Uy, mato na kuno sila pa. Ato na Mia. Amping mo, Jun. Jin, amping mo. Hinahinay lahat. Chat lang ug maabot na mo ha. Si Bento ben dili pa palit. Dapat ta. Siya mamugro na, dagan na nga pa na. Ada bulan ni. Kuan ka. Kay mag-file na sila og hanublak in nagkadomingo. Libo ni ko lang. Do kalen, dili duha. Upat. Uno. Isa diha. Ito. Uno. Yang pulo yan. 20. 20 ka sis. 20 ka Jess. Kay 20 mabuto dis ni agi wala mo nigi Yang kuan kay arong ano yung video ka bakos ni? Duha. aloy bina di na 8. 9mm. Okay. 9 mm. Gamay ang 8. Pero bakos waro ko. Pero pwede pa man tong 8 dito gamay na bilin. Ano ko ring? Okay, maring kay halog man. Pila upat. Diha ang bakos. Duha. Kay mag-file na sila og Kita to tulo. Tulo palit diha. Dito. Nasa Jess siya. Ano na to? Isa. Tulo dili ya. Ito diha. giihapan ni og kuwang mambi. Dua. Tulo. Ito. Wala. Himo na lang nagkuan pulo. Kay Dua. pulo ka 9. Pero dito ra ba kayo? Unya ato kailan dito? Mamantanan dire? Oh, inagkatong dito. Dito ba? Naka magbilan. Oh, kanang pailan sa di. Maglayo ka tong man. Akan dito. Mo to. Dito. Dito. Wala. Napa may ko na. Wire na. Wait. Wait nga. Alambre? Napa? Saan lang? Ito na limin. Ato daghan pa to ah. Kay go pa na pang baat. May go pa na Domingo. Okay, nagka-Domingo mag-file na mo dire. Di magikalas dire unya bakos ba. Ini pambreng are. Salah. Pang pamanig rin sa taas. Boss anet. Okay na. Ring. Napra mga dito. So magpuno og 20 ka Dito. 20 ka. Pesos natin ime mo. 10 pesos na may Mag-file na mo yung nagka-Domingo. Tuhan. Nya mo ni among puhon. Kay nagkuan day sila mambiga. Tawag ito. mantanan og Gihuman nila file tanan buhos nga ri tama na oh. Nya lalum-lalum man ning giburuhos diha oh. Ha? tumog bitaw. Nya. Oh, yun. Mabita nang magkana yang mahugmaan og balik. Wala problema na basta manaan ang block. Basta mapay. Basta ay nagka-Domingo mambi maghanublak na sila. Ang sweldo. Abina. Basta kuan. Amin na pa. 10 mm. Gra, bilis na naman oh.
10 mm 20 nya 9 mm na kuno po'y gamiton ma'am kay Para sa kuan. bangay nga ni baka nang paras puste. Ben. Oh, nag Sandayong Maria. Bubong ito. Ini murug semi firewall. Nga na tanah murug 4 Agos pwede ka. Hindi ko dia atap ya magtago ta sandayong dia. Ano na giplanuhan na ni Ma'am Salamat kay Ben. Atop. A few moments later. Hello guys, manong adlaw ng tanan guys. June 23 mao joy ang birthday ni Nicole karon manang birthday pud sa mga mingming. So among sa jugi pakaon sila guys kay padung lagi mi magpa-inject og rabies kay naka-schedule man pud mi og June 23. So ilang pagkaon na rin guys, chicken og kalabasa. Mo tanawan ang away na si Monmon. Diyan mga lagi na guys, birthday ni Jack karon June 23, padung day mi sa district hospital kay schedule lagi namo sa among pagpa-inject sa anti-rabies. So di sa mi guys, aron sa pud mi makauli. Nana day mi dari kay kan lagi mi ni Nicole nag pa-inject ka si Nicole ikaduhang inject. Pareho mi day mi katulo na day pugkon sa. Kuan salamat kay kadto sa tanan ja karon man siyang birthday. Nagi kwento sa kay usok-usokan og duha ka buok. Pareho ning duha tag duha nga kay kuan man. Nani burot na basta day mo burot. Terabis na kal. Ja. Kuan lagi gawat mi dadton sa. Dira day ka date na po. Dili ko napakan. Karon jud agi jahang birthday guys, June 23. Dagang Papa Edi June 26. So amo ra tong giusag hapon ni guys last Jin. Salamat ikado sa tanan nga ning share og blessing para sa jahang birthday. Nagkadong salamat ni Ma'am B og ni Guaps Bitani diha. Bitani. Salamat kadyo ninyo sa ang ginuray mo ba sa injuhang mga share nga blessing kay ga birthday gihang tulo ka bingming og si Nicole og si Papa Edi. Kuan guys kanan wala gina karon di jahang birthday. Wala na pahuway na lang mi kay gapon man na mag-celebrate. So daghan-daghan kayong salamat sa happy birthday sa tanan mga nag-birthday og June. Happy birthday ninyong tanan guys. Birthday on June. O daghan makadto ga birthday June Tao dali. sila yan diri kay gasunod-sunod na birthday. Yan invite day ko salamat tay sa kadto nag-invite na sa birthday gahapon barira family wa jud ko naka kuan kay busy. Wa ko nakapamakals bye guys. So mara to guys sa mohang vlog. Thank you og amping og ampok tang tanan. Ano sing make up man isa. Mura man siya ni Flora mi bulana gud. Og mag-uban pa ni silang duha guys. Mag-vlog dali silang duha. TikTok na ni. Kita bye. Thank you for watching. Bye.